Pakarap style. Dito sa layong bukid, may mansyon kami nagamay. Ang nagpuyo dito si Mami langok si Daddy. Ang among trabaho, mangugkog kaming bulawan. Inikuris yun sa among mansyon. Among itanong-tanong, liso lang sa marijuana. Walaing trabaho, kay pobre limaray auto. Ang among kalipay, tugtog lang sa among piano. Ug dinuyugan sa among organ. Inig Domingo, mulugsong mag-eroplano, magampo sa Ginoo, aron taga agbarko. Unya pagkahuman, sa Jollibee kami mamahaw. Ang dala namong mga bulawan, pabay, luag, tulaw, tanuay, 2-in-1. Bukid na nga naw-kanaw, sayo na mong tungaso. Aron dili kami hisakpan sa mga pulis nga mong kalaban. Mao kini matuod sa kinabuhing way klaro. Ang among mga bulawan, pabay, luag, tanway, 2-in-1. Bukid na nga naw-kanaw, sayo na mong tungaso. Aron dili isakpan sa mga pulis mong kalaban. Mao kini matud sa kinabuhing way klaro. Mangugkubay bulawan namong trabaho, kundi masakpan mamilyonaryo.